my beloved Misa Misno, you are my inspiration. 102 ka kusog nga palakpak ang gitunol sa katawhan sa Misamis Occidental Province atol sa 174 minutes nga State of the Provincial Address ni Governor Henry S. Waminal nga gipahigayon sa Bayfront Arena sa Roqueta City niadtong Sabado sa buntag. Mas mikusog ang palakpak sa dihang gilatag sa gobernador ang bilyones nga proyekto alang sa Misamis Occidental, hilabi na sa mga lagyong barangay. Highlight sa sopa ni Governor Waminal ang mga kalampusan sa panglantaw sa probinsya nga 5M kung Misamis noon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Unsa ang atong vision, unsa ning asinso Misamis Occidental, mo ni ang atong 5-inch development track of Misamis noon magpuyong, malinawon, malambuon o malipayon. Para kanako, the true measure of progress in a community can be seen in the lives of the people. And in order to achieve that, we need to implement programs and projects that will provide a lasting impact in the lives of the ordinary Misamisnos. Our province, particularly the city of Osamis, was once distracted by various crimes, was even tagged as the drug and organized crime group capital of the Philippines. But due to the strong law enforcement and our collective efforts, we were able to dismantle the drug organization, organized crime, and other criminal elements. And we are now reaping ato ng nasanggi ang maong mga benefits. Apil sa gipresenta ug hisgutan sa gobernador ang peace and order nga gipaningkamutan sa Tem Asenso administration nga mahimong drug-free, crime-free ug insurgency-free ang Misamis Occidental. Matubag ang problema sa mga ospital, partikular sa kakulangon sa mga tambal, guba nga mga building ug ang kakulangon sa mga doktor ug mga nurse. Mapakusgan ang social welfare services pinaagi sa financial assistance to families in crisis situation, education and sports development, economic sector, agrikultura, pagpalambo sa sektor sa turismo ug ang sektor sa infrastruktura sa probinsya. Pero wala pa ta mahuman with our mission. The road ahead may be winding and challenging, but I am confident bisag unsa ning pagsulay that lies ahead, we will emerge victorious because of our strong partnership. Ang atong panaghiusa o panaghigugmaay. Gipasalig sa Administrasyong Waminal nga daghan pang mga proyekto o programa ang mahatag sa provincial government ngadto sa katawhan sa Misamis sa mosunod nga mga tuig. Busa pa dayon ang pagpaningkamot sa probinsyal ng gobyerno aron makabuot ang tinguha nga Asenso Misamis Occidental. Sumala ni Kagawad Elmer Lozano gikan sa Barangay Poblasyon sa munisipyo sa Panaon. 9.9 lang siguro ma'am kay di magbuta mo kayo nga ma-perfect siguro anong panahon na. Pero almost perfect na gid siguro kung mahuman na gid ang iyang termino anong panahon na. Pero sa pagkakaron 9.99. Sama ni Kagawad Lozano nang hinaot ang Misamis noon nga padayon sila makabenipisyo sa mga proyekto o programa sa Administrasyong Waminal. Mitambong sa sopa ang provincial, local o mga barangay officials. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Oroqueta City, Misamis Occidental. Stay safe.